Kuan sa cellphone mo bay. Manamin ko ba. Kay bawa kang naguba na gani na tong cellphone imuha pag ina diha gihimong sa amin. Kung sa amin wag tang sad but kasi nakuha to si Dambing gulo nakuha to. Wala jud kay bisag 20 na lang di plite na to. Wala. Nasa napa mo ko dire. Tres. Uy, Tris, di sa ta kasakay anak sa day bisag ikaw day di ka pwede anak mo sakay. Ano pa dai 4. Ang yun na to tag dusta. 2 4 6. Di ako city oh. Iha pa daw na. Kuha na lang ni oy. Kuha na lang ni. Nya maglakaw jud ta ani pauli. Ang lako na lang ta. Layo pa man itaw na tong lako. So mo tay kwarta. Papos laki diri sa kay ato tag kuan bang. Bisan tag na mo aging motor ba kay ato ang intang kuanan gud abangan ba ana-ana. Mo gani. Tanaw eh. Ay, kinahanglan na ko'y agi ron kay lain akong kalawasan ay gisubawan pa yun ko para na tayo pampalit tambal ba. Kuridas ni ko bata tiguang batanon tiyo tiya paksit walay pili sagni mo agi giron pasayluan lang jud ko daan kanang inahanglan jud ko. Uy krasyahan ay naiduha kining duha paksit kini ron. Kwartahan gani harap ayo. Ay, namay motor agi na kenapa pagdali to. Yes, ano niya oh. Ayo, way laki din na. Ako na laki. Why mo syagit? Why mo singgit? Why mo ginhawa? Sige. Ayaw ginawa. Simple ra. Ay, akong bag. Ayaw di. Kadalay ko ni mga katago sa mga cellphone. Unya na sir. Bisong ro. Ayaw lang sir kay sir wala pa yung tao ko ka-impas ani sum credit sir. Unya imo ning Sa labot tulisod sir. ako. Kung sa labot ako dali ambi na. Pag Di, labot. unya na sir kanang naapog balance ani sir magsigtawag nimo ang home credit binli lang ug imo gining kwaon binli lang ko og kanang bayad ani sir Pila pa may kuha nga day? 500. 500 na lang. Oh. 500 na lang kuwang ani. Asol ka ng home credit si panawag Sir, eh. pwede mga isag 100 sir kay bag na ako sir ba kanang okay man na siya good pero nasa din si sud. Napis Saan sud. naman? Pagkaluuyan naman yung tao ninyo. Uy, 100 lang? Ah. Ay, Salamat kayo sir ha. Nya sir kanang wala na mo ko magamit cellphone sir basig na kay cellphone di alaing sir ba paulma lang ko sir. uy, unsa ako pa may problemahon ninyo anak. Wala ako yung cellphone re. Pwede ako ang Panginoon na sir kay. Ayaw kay gamit ko ni. Ha? Gamit ko ni, manguling pa ko sa mua. Mangguna unta ko sa mua sir ba? Ay pag pwede na gabuton. Kanang sir Kini, wala kay manguling motor pa- din na sir kay kanang naglakaw ni ganina ra gid mi sir nga wa mi kasakyan ba. Sa lakor mo. Mm. Luuya ko ninyo. Kada na ninyo kwarta ay pamiti na. Ano Para kung gihatag, kuha na. Ibayad mo na ko sa credit sir. Nya kalin sir kay palit na ko. Sige sir, ay, okay ra sir kanang madto na mi sir ha. Madto na mi sir. Oh, magamping mo sunod ha. Di magdinanghag. Sige sir. Kana mga utang ninyo pamayri na. Dili masig pamalit anang bag nga. Okay. Sabi pa pati padagkuag kadina. Sus ang suod ani. Ini kaduting guntinga. Saan may guntinga oy? Oy tong. Oo, sakto gid ana din na siya. Para sa ubos din eh. Nya og masamad kay nag-ana-ana nimo butangan nimo banid. Sakto gid maya gid ning bayhana da. Maya yung diskarte bayhana. Kuno baligya ning bag. Basta ning cellphone. Okay pa man. Di pa man oyog. Najoy agi. Hadlock sila eh. Muli na ko. Kaya bising nabuhang to kong uling. Cellphone sultan ni sa bag.
Eh. Mani mo on lagi. Oh, gumba mani. Nah, hatag pa jud ko 500 ato. Nampak eh. So, tani dito nampak yung ano man yung tao, gumba man eh. Bakit price? Tag 50? Unsa naman yung tao yung baga o yun wala tayo pag 100. Kansihan ako na gumba, silpo tag 50 bag. Pisa mo mo palit enta na enta. Animal. Ano? Barat ka tas. Oy, naka 500 ko sa kong cellphone nga guba sis. Sunahon na. Kaya ko ang 50 lang ka bagya. Pila ra gud nga ana-ana sa tag piso ra man to. Ang kato pa yung band-aid ginatay ka pa to sa akong ex.